Gikatakdang hatagan og pasidungog sa Cebu City Police Office ang nursing student nga mitabag sa fruit vendor nga gidunggab sa iyang kapuyo. Kinumduman adunay usa ka babaeng fruit vendor nga kalit lang gidunggab sa liog sa iyang kapuyo gumikan sa pangabugho dito sa downtown area sa Dakbayan sa Subo. Niadtong higayuna dito ang tinun-an nga si Angel Faith Ababat. Nagkuha og kursong nursing sa University of Cebu Banilad Campus o kini maoy daling mitabang sa biktima. Gidaig ni Cebu City Police Office Director Colonel Ireneo Dalugdog ang gihimo sa tinun-an nga nagpakita sa iyang kaisog og maayong pamatasan nga wala gayud nagduha-duha sa pagtabang sa nanginahanglan. Nakatabang matud pa ang tinun-an aron maluwas ang biktima human sa pagdunggab niya. Sa ulahing kalambuan, adunay kalambuan ang kondisyon sa babaeng biktima sud sa Tambalanan. Samtang gipasakaan na og kasong frustrated murder in relation to Republic Act 9262 con violence against women and children ang suspect nga si Edwin Lumakad. Saludo taan ng mga ingana ang klaseng tao tungod kay diha dayon gipakita gid nila ilahang kanang pagiging sincero ba nga mutabang gyud sa atong mga kababayan at ipapangita sa amo ang investigador sa Station 9 para at least matagaan na tutugkuan. Commendation